We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Lunes. 14 anyos nga sospek sa paglumos patay sa iyang 5 anyos nga igsuon ipaubos sa psychosocial intervention. Cebu City Vice Mayor Raymond Garcia miasumer na isip acting mayor sa Dakbayan sugod karong adlaw. 18 na niya. Wag yun siya na unsa. Maura gihapon. Human sa kapin 18 ka tuig dihang gilubong patayng lawas sa usa ka inahan wala madugta. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong saligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dakog mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas ug live dinhi sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. Patay ang usa ka 5 anyos nga bata sa Lapu-Lapu City human gidakdakan og bato o gilumsan pagyud sa dagat. Ang suspitsado iyang 14 anyos nga half-brother nga nakaron sa kustodiya sa mga otoridad. Ang report ni Nico Serino. Pasa og mga samad sa naong ang naangkon sa 5 anyos nga bata gikan sa kamot sa iyang maguwang. Ang biktima nalunod sa dagat nga parte sa barangay Suba, Basbas. Pila ka minutos nga gipangita sa mga otoridad ang lawas sa bata niadtong Biyernes sa buntag human mitidlom ilawom sa dagat kay gipabug-atan og bato. Pag-abot na mo dito sa area nga kanang kuan nga asa gitudlos bata, wa pa gi makita. Okay. Oh, nga. Moto nga ang mga konsehalis diri ni alarma na pod na ubang konsehalis di ana na sa mga kuan ni suod na lang gyud. Misuod sa kanang bisag private gisuod gyud nila moto nga nakit-an man nga ang bata. Una niini mipahibaw sa iyang inahan ang 8 anyos nga igsuon sa biktima nga kauban ni adto higayuna pag-adto sa dagat. Ang 14 anyos nga maguwang ang giingong mibuhat niini tungod sa grabing kalagot. Gidakdakan kuno og bato o gilunod sa dagat ang 5 anyos nga biktima. Magsuon sa inahan pero lahi ang amahan sa 14 years old o sa 5 anyos nga biktima. Nagi problema sa ilahang balay. O ang iyang ama-ama, iyang gibaharan, iyang patyon. Ang ampong ko sa kining ama-ama, yung siya nga, kap, salbahi, sige ng bata, kap. Gingnan ko na kap, ngayon ikatong ko na ko, sakon ko niya, patyon ko niya. So moto, sa amo pong kabalaka, moto nga, para paglikay lang, ko nga, ato ning ikuan, isiparitan niya. Gidana mo din bata. Matud sa mga otoridad, grabe ang kalagot sa suspect sa iyang stepfather nga mo'y amahan sa bata. Kanunay kuno kining gibadlong tungod sa sayop nga binuhatan. Niadtong Mayo 3 lang, gireklamo sa barangay ang 14 anyos human manuntok. Lakip ang iyang inahan gikulatan niini ug mibahad pa sa ama-ama nga patyon kini. Giangkon sab kini sa ginikanan sa namatay nga bata nga hilabihan ang pagbangutan sa insidente. Di makatuo ang inahan nga nabuhat kini sa iyang 14 years old nga anak sa iya mismo nga half-brother. Na-autopsy na kagahapon ang patayng lawas sa bata. Ayaw ko nagdahom nga ako dahil anak mo yung gidumtan de. Huwag ko isa lang akong anak ko. Musintik ayo. Iyarang gisugo nga kuan mga ligo tagdagat nya iyan aday gipatay di ay. Kung badlongon ako, magilom-ilom ra niya. Kung wala na ako sa akong gitrabahuan, iyang inahan mo iyang kuanon, paymungtan. Ang iyang mga manghod, iyang pong kulatahon niya manghod. Pagbitas des, ganun ka buhat na ni mo. Ingon siya nga, naglagot siya sa papa daw. Kay magsigiingon ko no nga layas diri ko di man po na maayo imo kay kapila ka istoryahe nga dili na nimo buhat to na magsigi kag buhat didawat ka sa una nangawat ka di pasaylo ka giagdap kag kaon okay ra siya karon nga na nangulata ka nako sa imong mga igsuon diutruhan na pud kag ingon nga ayaw na lagpuyo diri Mark. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno,
Balitang Bisdak. Subay sa maong balita, ang 14 anyos gitumbok ka responsable sa paglumos patay sa 5 anyos niyang manghod sa barangay Subabas, Lapu-Lapu City. Dili mapasakaan og kaso tungod sa kalinghod sa pangidaron. Apan ang minor de edad nga responsable ipaubos sa psychosocial intervention. Si Luan Merondina sa report. Ana karon sa kustudiya sa Home Care for Children sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang 14 anyos nga lalaki nga mo'y gitumbok nga milumos patay sa 5 anyos niyang igsuon sa inahan. Matud sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Lieutenant Colonel Christian Torres, nga base sa Republic Act 9344 kan Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, walay criminal liability ang mga batang nagpangidaron og 15 anyos paubos. Pagkakaroon is naghuwat rami sa ilahang evaluation. O once maingon sila i-file, among i-file kay makabiolate man may aning abalaura kami mismo sa pulis kung amo i-did sub-file sa kaso sa prosecutor considering niingon man ang balaod nga dili gyud mi pwede mo file considering ang age sa kaning in contact with the law kaning na-rescued na to ang minor is wala gyud liability. Gidasunan usab kini ni Buena Fe Remucaldo ang nagduma sa Home Care for Children sa Lapu-Lapu City. 14 years old man siya, ma'am. So, dili pa gyud siya sa kaso kanang sa Republic Act 9344 nato, no? But maka-undergo gyud siya og intervention program sa diri sa ato ang facility. Sa pagkakaroon, padayong gihanay sa social worker sa Home Care for Children ang pamahayag dili lang sa 14 anyos nga responsable sa hitabo, apan lakip na sa 8 anyos nga manghod niini nga nakakita sa panghitabo sa ilang inahan ug lakip na usab sa mga silingan sa pamilya. Kini ang magsilbing basihan sa himuong integrated plan sa CSWD Lapu-Lapu City alang sa psychosocial intervention nga ipatuman. Lakip na niini ang pagpaubos sa minor de edad nga responsable sa mental health consultation. Matod ni Remucaldo, Pebrero 2023, nasud na sa Home Care for Children ang naasoy minor de edad human kini nangawat og manok. Sa records base sa Barangay Subabas, niining unang semana sa buwan sa Mayo, gikatahong gidapatan sa 14 anyos ang iyang inahan o gigaid niini sa kahoy ang iyang manghod. Apan nasuta usab ni Remucaldo nga may mga agi sa ngipon ang pipila ka parte sa lawas sa minor de edad nga responsable nga matod niini matag higayon nga makasab-an siya, dapatan siya sa iyang inahan ug paakon. Posible nga naa sa level nga abuse siya, kabata. Nya, mo na magbutang sa iyang una-una. Nya, di man siya kabalo sa iyang si father, mo tong ingon siya, dito niya gi, kuan sa niya igsuon. Daw mo lagi na, wala lang yun na tigay pagtagad sa ginikanan, nga pagtanaw niya, o violente na gid ang bata, dapat muduol siya sa barangay or ay ni psychologist nga mo-intervene, nga murag violente naman yung bata. Wala lang ta nato gipaabot ang point nga maabot ato ba. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Milingkod na sa katungdanan sa Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia. Din una niyang ipiniguro ang kapsay sa pagpadagan sa City Hall. Ilabi na ang mga departamento kan sa mga labaw. Lakip sa napahamtangan sa unom ka buwan nga preventive suspension ni suspended Mayor Mike Grama. Imando usab niya ang pagpasweldo sa upat ka mga empleyado nga nireklamo sa anti-graft office. Sayra nato ang detalye nila yung report. Gipanguluhan ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang flag raising ceremony sa Plaza Sugbo ganinang buntag nga gitampungan usab sa mga kawani sa City Hall ug mga miyembro sa Konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Din gipadayag niya nga padayon ang pagserbisyo sa mga Sugboanon. Gitigom usab ni Garcia ang tanang mga department heads apan gi-off limit kini sa mga sakop sa media. Giadto usab ni Garcia ang City Assessor's Office din apil sa gisuspenso sa Ombudsman ang OIC niini ug laing 5 pa ka mga sakop sa mga buhatan. Didto nahimamat sa mayor ang 3 sa 4 ka mga kawani nga may reklamo ngadto sa Ombudsman kay wala sila swelduhi sa napo ka buwan nga maoy nakaingon sa 6 ka buwan usab nga pagkasuspenso ni Mayor Mike Grama ug laing 7 pa ka mga opisyal. Gipasalig ni Garcia nga hingpit nga ma-release ang nahabiling 6 ka buwan nga sweldo sa naasoy mga kawani. And then by Monday at the latest, ang 4 ka empleyado will be paid. Ako ni sponsor sa resolution for the charging of their salaries.
katong 2023 nga wala madawat nila. So I will push for the approval of that resolution. Salamat kami. Salamat kami. Dako kay pasalamat kami. Nga makuha na gyud ma-release na. Para sa kuha, na-resolve na to sa kuha. Pero mo nang karon lang lagi na nakatag sa media, then ma'am kanang dili jud ako ang gakatag ana. Nimando usab ang mayor nga imbestigahan ang nadawat nga pagpanghasi sa mga reklamante. Diin gitahasan niya ang Human Resource Department nga mosumiter og report sulod sa 48 ka oras. Kinahanglan dili mahadlok ang atong mga empleyado nga motrabaho because that is their mandate and they were hired to do their jobs. Kasamtangang gitudlo ni Garcia silang Attorney Christine Batucan isip City Administrator. Hulip sa nasuspensong si Attorney Colin Rosel. Sam Salimbago ang Chief of Staff ug Lisel Calamba ang OIC City Assessor. Kinsa admitidong dako kaayo ayang trabahoon apan iya kining himon alang sa mga sugbuanon. Gidawat naman ako gyud ning buhaton. Magpabilin si Acting Mayor Garcia sa Vice Mayor's Office ug dili tandugon ang kasamtangan nga sit up sa Mayor's Office. Sa pangutana kung aduna bay lahugay sa mga departamento. As I've said, I don't want to rock the boat because I want everything to happen smoothly. But along the way, if I feel that there is a need for a change, especially in the department head, I will change. Ang problema sa tubig ug kahuot sa traffic ang prioridad sa pagduma ni Garcia sa syudad. Samtang mipagawas og good news ang acting mayor nga madawat sa mga kawani sa City Hall ang usa ka buwan nga mid-year bonus karong Mayo 15. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Anti-mendicancy ordinance sa Mandaue City gustos konseho nga hugot nga i-implementar kini human na bantayan kuno ang pagdaghan sa mga makililimos sa kadalanan. Ang live report ni Nico Sereno. Nick. Yaslan, gidasig kini sa mga opisyales sa dakbayan ipatuman ang anti-mendicancy ordinance tungod kay gidili man kini mong practice sa kadulanan alang sa kaluwasan sa tanan. Sa obserbasyon sa pipila ka city officials, doon na kuno'y natalang pagdaghan sa mga namalimos sa pipila ka mga bahin sa dakbayan. Ang uban nahisakupas o sa kagrupo nga dili taga Mandaue apan mutuyog anha sa syudad aron adto mangayog kwarta. Matod ni City Councilor Jen Delmar, buot sa dakbayan nga maproteksyonan sila og mahalikay sa disgrasya. Lakip sab ang paggamit sa kabataan aron ma-exploit nga hugot nga gidili. Mao nga sa sesyon sa konseho kaganiha, gipapasar ang resolusyon nag-auhag sa hugot nga pagpatuman sa nahauna nga city ordinance. Ubos ni ini, gidili og pamultahon ang paghatag og pag-solicit sa mga tawo sa kadalanan ug establishmento. Una na sab nga naumol sa City Hall ang Mandaue Anti-Mendicancy Board. Sa ilang kadaghan, last time, naihapit maligsig gid bitaw kana mangayo sila sa dan unya naasay times kamo sakay sila sa jeep nya manghatag sila og solicitation letter or unsay sud ana ilahang envelope. So mao na siya ang amoang gilikayan lang ba nga madisgrasya. Pasabot sa opisyal, doon naman hinuon kuno'y matabang kanila kung mudangop sa husto nga opisina. If kanang registered sila sa Mandaue City, unya nangayo sila mga financial assistance or any assistance coming from the city, of course we will help them. Uban ni ini, ang lain nga resolusyon nga gipapasar pag-monitor sa dispatching o barker sa mga pampublikong sakyanan ingon man sa mga watch your car boys. Gipapabadlong sila kung dunay masakpan nga mohimo ni ini. Subay ning maong kalambuan lan gidasig sa mga opisyales ang kapulisan ingon man ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue nga mo'y mangusog sa implementasyon ning maong city ordinance. Lan? Okay na, salamat Nico Sereno. Wabot sa 720,000 pesos ang danyos sa sunog nga miulbo sulod sa usa ka subdivision kinahimutang sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Talisay pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Matod sa Talisay City Fire Station nga nadawat nilang alarma sunog alas 3:15 kagahapon sa hapon. Giisa sa first alarm alas 3:17. Na-control ang sunog alas 3:36 na sa hapon og na fire out pagka alas 4:45 sa hapon. Duha ka mga balay ang apektado sa sunog, usa nini ang totally burned
samtang ang usa partially damaged. Padayon pang giimbestigahan sa kabomberohan ang hinungdan sa maong sunog. 57 anyos ka babae patay human gitigbas sa iyang kapuyo nga 69 anyos dito sa lungsod sa Tuburan tungod sa pangabubho. Samtang nakaangkon usab og daghang samad sa iyang lawas ang anak nga mipugong siyang amahan nga mapatay ang iyang inahan. Sayron nato ang detalye nining report. Nakabsan sa iyang kinabuhi ang 57 anyos nga si Leonila Serrado Miguate, samtang talandugon usab ang kahimtang sa iyang 33 anyos nga anak nga si Felix Rabanuel nga nakaangkon og daghang samad tinigbasan sa lawas. Kini human gipanigban sa ilang padre de pamilya nga si Felix Marquez Rabanuel Sr. 69 anyos ang iyang kapuyo nga si Leonila. Alas 3 ganin ang kadlawon sa Purok Lubi, Barangay Maghanay, Tuburan, Cebu. Sa iyon ini, nakadawat og taho ang Tuburan Police kalabot sa pagpanigbas sa dapit og ilang naabtan ang mga biktima sa crime scene nga nagkadugo na. Daling gidala sa duol nga tambalanan ang mga biktima apan ang babae gideklarar nga dead on arrival samtang ang anak gibalhin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Samtang ang suspek misuway usab sa pagkutlo sa iyang kinabuhi pinaagi sa pagduslak unta sa sundang sa iyang tiyan apan giingong wa kaagwanta sa kasakit. Maong nagpadakop na lang ug kasamtangang ana usab karon sa tambalanan. Silos nga gihulagway nga way basihan ang hinungdan sa krimen. Nangabubuo kining lalaki sa iyang asawa. Kinalagi kunoy 19 anyos nga uyab-uyab lagi kuno. Tungod sa iyang pangamubo, nagi siya plano nga patyo niya ang iyang asawa. Gitugan sa opisyal sa Tuburan Police nga giapil sa amahan pagtigbas ang iyang anak dihang giluwas nini ang iyang inahan. Nasayran nga usa na katuig nga nagbuwag ang suspek ug ang biktima tungod sa sobra kasiluso nini. Nakitaan man niya nga gitigbas ang iyang inahan, iyang gidumog pud ang iyang amahan kay iyang kuno lagi. Paggangon, no? O niya, pagkakita sa iyang amahan nga ikuan siya, giapil siya og tigbas sa iyang amahan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. At tangi! Noong kanang kuan naman ni 18 na siya katuig. Unya, 18 na niya. Wag yun siya na unsa. 18 katuig human gilubong, patayng lawas. Wa madugta. 10,000 pesos nga ayuda sa NHA alang sa mga biktima sa Bagyong Udat. Gikaltasan. Ang detalye sa pagbalik sa Balitag Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ana-ana sa kamot sa mga otoridad ang usapa sa mga suspek sa pagpamusil sa lungsod sa Liloan ni adtong miaging semana. Sa abag siya mga ginikanan ang 16 anyos nga lalaki mitahan sa Calero, Liloan, Barangay Hall. Gitudlo ang mga binatilyo nga usa sa mga main suspects. Kay hinumduman, una nang nadakpan ang upat ka mga tao nga may kalamigitan sa mga krimen nga naitabo Huwebes kadlawon. Matod ni Liloan Police Station Chief Major Eric Hinguyon, aduna pay ubang mga suspect nga gipangita sa pagkakaron. Nagpadayon pasab ang interogasyon nga mosurrender nga mga suspect aron makakuha og dugang kasayuran sa naitabong pagpamusil. Usa ka 16 anyos nga babae ang patay ug duha pa ang nasamdan. Usa sa gitan-aw nga anggulo ang gang war ug personal drugs. Database project sa Mantawi City alang sa mga senior citizens gipasidunggan. Ang Project SOS o Senior Citizen One-Stop Shop sa Mantawi City usa sa mga finalists sa Best Innovation Project Concept sa Development Academy of the Philippines. Ubos nini maghimo ang dakbayan og database sa tanan nga mga lolo ug lula aron malista unsa ilang panginahanglanon ug sitwasyon buot sa syudad. Kini unya ang mamahimong basihan sumaabot nga proyekto o mga purchases nga himuon alang sa mga lolo ug lula.
Usa ka aspito niini ang gihimo karon bag-ong serbisyo karavan alang sa mga lulog-lula dungan sa distribution sa financial assistance karon pag-ulang. Samtang kaganiha ato sa sesyon sa konseho gila si BPLO Chief Attorney Lizer Malate nga nag-conceptualize sa mga programa nga ipatuman sa dakbayan. With this one, makuha na itong data, targeted na po itong mga programa. Kabalo taon sa mga sakit, sa mga tambal kinahanglanon, maunang atong ipapalit sunod. Kaya na naman tayo data. At tangi! Usa ka ang istorya sa usa ka babayeng taga Talisay City, Cebu, nga wa madugta human gilubong sa 18 ka tuig ang nakalabay. Dungan tang seran sa pagbalik sa Balitag Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 18 ka tuig nang nakalabay apan wa pamadugta kining patayng lawas sa usa ka babae sa Talisay City. Nadiskubrihan kini sa iyang pamilya sa pag-ugkat unta sa iyang lubong aron maipon sa iyang bag-ong mitaliwan nga bana. Ang report ni Nico Sereno. Kuha kini sa pag-ukab nini usa ka lubnganan sa sementeryo sa Mohon, Talisay City niadtong miaging Biyernes. Hilabihan ka sorpresa sa mga nagtrabaho ug sa tagtungod. Daw sa bag-o pagyud kuno nga namatay ang anaa sa sulod, wala madugta ug susama ra gihapon ang itsura. Giila siya nga si Luisa Reponte Abano, namatay niadtong 2006 sa edad nga 74. Gipapaugkat ang iyang lubong kay adto sab ipahiluna ang lawas sa iyang bana. Trabaho na ko na pila ka tuig, kanira gyud mo akong nakuanan jud na buo pagid siya, plaster pagid yang naong napay-awom. Wa pagid maun sa ang iyang sanina. Ang pamilya sa namatay nga magtiayon nakugang sa nahitabo apan nalipay na lang sab nga nakakita pagbalik sa ilang inahan. Ang video sa giablihan nga lubnganan gipost sa usa sa iyang mga anak nga barangay councilor, nakaani og lain-laing reaksyon sa social media. Nakapahupay na lang sab sa pamilya nga ilang nakita bisan makadyot lang. Mura ko kahilakon nga nalipay nga naunsa wa ko kasabot nga inig-abot dapat bukog na siya kay 18 na gud siya ka tuig. Reliyoso kay na sir, kada kadlaw na nagrosaryo silang duha akong tatay. Silang duha akong tatay sir. Wa na hilabti sa mga anak ang lungon ug lubnganan sa ilang inahan gawas lang sa pagpa-drain sa napondo nga tubig. Ipatakuban ra sab kini og balik ug niadtong Sabado gisapaw ug gilubong ang ilang amahan nga mitaliwan sa edad nga 94. Mo 18 ka tuig man sab ang milabay apan gidawat na lang sa ilang mga anak nga karon nagkauban na ang ilang nanay ug tatay nga tinud-anay naghigugmaay sa usag-usa. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong balita alang sa mga motorista adunay laing big time rollback kay patuman sa presyo sa produktong petrolyo ug adlaw Martes, Pizza 14 sa bana-bana sa kumpanyang Unioil maabot sa 2 pesos ug 10 centavos matag litro ang ipaabot kapag pino sa presyo sa gasolina. 50 ngadto sa 70 sentimos usam sa matag litro sa diesel. Ug matod sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy ang pag-ubos sa presyo sa petroleum products tungod sa kataas sa inventaryo sa petroleum products dito sa Amerika. Paglig-on sa dolyar ug ang bag-ong nakabot nga ceasefire proposal sa Gaza. Sa nagpadayong NCAA Season 99 Volleyball Tournament sa miaging Sabado, bidaog ang LPO Lady Pirates batok sa Arellano Lady Chiefs sa first stage sa step ladder semifinals
sa Women's Division. Ikaharong sa Lady Pirates ang Litran Lady Knights karong Miyerkules, Mayo 17 ug ang mudaog kanila mao ikaatpang sa Wapay Building Binild Lady Blazers karong Domingo alang na sa Best of 3 Finals. Sa Men's Division usab napakyas sa Best of 3 Finals ang Arellano Chiefs human kinipildihan sa Litran Knights. Ang Litran Knights ug ang AAC Generals mao'y magharong karong Miyerkules ug ang mudaog sa team mao'y makaatpang sa Wapay Building Perpetual Altas karong Domingo alas sa Best of 3 Finals. Samtang makita ninyo kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyong mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, ug i-click ang subscribe button alang sa labing init nga balita gikan sa mga rehiyon tungod sa GMA Regional TV Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon, mga kapuso.